Mayong buntag mga kasama. Welcome sa tuang ikaduha no o second portion sa programa ni Attorney Rufil Fernandez Banyo. Nakita mo mo human mo tiwas karon sa programa usab mga sukindig paminaw katong mga medyo naalimukawan pa diha kasamangkin. Nakita mo mag-uban karon ha kasamang radyoman Benji Tanghian ang motiwas o makauban ninyo karong buntaga mga kasama antod alas 10 karong buntaga. Straight to the point. Kumusta to mga sukintig paminaw naa sa tatag sa nila ka mga panimalay na minaw sa radyo o nga nagtan-aw sa tuang Facebook Live ingon man usab sa YouTube channel sa DYHP RMN Cebu ato ang makaigsunan niya sa kwansad sa Facebook page usab ni Attorney Rufil Fernandez Banyo nga adunay straight to the point nga kanang naanguraga na pakapin kasamang Ken no sa iyang Facebook page niya follow sa di katong wa pa naka-follow no. Ato ang mga kaigsunan, mga pinanggantig paminaw. Kumusta ka mong tanan? O niya ang uban diha? Unsa man, kumusta man? Nakapadidit ra mo gabi igtarong, ha? O niya si Nay Norma, ambot ni Norma, nakapadidit nagtarong gabi nakapadidit ra kag tarong. Wala kay partner di ay mo na ni anhi ka para Valentine's Day. Mao di ay. Okay, unya dita maglangan mga kasama. Ato ang mga sukindig paminaw. Ningon man sad ang kani mga naminaw nato nga karisan si kuan ato asa nga kuanon kay karon ganahan man sad mga taga norte labi na dito sa 5th district kasamang ki idol ra man ning kasamang ki Susmini. Kani mga sukindig paminaw si Congressman Doc Frasco lagi kay naman kani si Congressman Doc Frasco karon dani atol ni sa iyahang kampanya sa ni pulong-pulo pag-release og ayuda no atol ni pag-release og ayuda didto mga sukindig paminaw nya iyahang gisulti kung ano nga kanang naang ni pirma siya didto sa impeachment complaint or sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Yahang gipasabot makasama sa mga konstituente, yahang gipasabot kang ano nga ni pirma siya. Sumatod pa dili lang kuno kay mahadlok siya nga mawad-an og budget siya, lakip na usab dunay mga personal nga hinungdan. Ngano nga ni pirma siya ni ini, duna na murag murag nasilo kuno sila. Nasilo kuno sila sa Vice Presidente. Kuna nagtukmod kuno niya pero tanaw na to asa may bugat ani tungod sa ayuda or tungod sa personal nga isyu. Mga kuan ro mga taga norte taga 5th district na minaw karon ha. Atong paminawon sa kaning ni ang kuan. Kaning ni ay ha. Oni ato sang paminawon kaning ni ang statement ni Congressman Doc Frasco. Pag-abot ninyo sa ako ang rason. Siguro nakadungog na mo aning issue karon sa impeachment no. Kinsa may nakadungog na pataas inyong kamot. Isang kamot. Tanan may nakabasa sa Facebook. Katawan. Well, ako lang ipabot ka ninyo, no? Ang ako ang rason. Kaya siguro na nangupamutan na sa mo kung unsa sa lang ako ang rason nganong nipirma ko sa pagpadala sa impeachment complaint sa ato ang VP Sara kadto sa Senado, no? Niguyo ko sa sobra sa 240 ka buok na congressman. Sa tibuok ka House of Representatives 306 may kabuok. 240 or almost 80% ni pirma sa pagpadala sa impeachment complaint kanto sa Senado. Kaya Senado man ang muhukom. Ang Senado o ang mga senators mooy mo decide na abay sala or wala, guilty ba sa katong mga aligasyon against sa to ang VP Sara. Siguro nakadungog na mo sa mga aligasyon na medyo serious man sad. Kabahin sa mga confidential funds, kabahin sa katong isultis paminaw mo taga 5th district ha? Pat yun niya ang First Lady. So, angay lang sad nga matagaan sa sakto nga forum, no? Ang ato ang VP Sara ay karon wala na makahatod sa media, no? Sa mga information, matagaan siya sa saktong forum o lugar, reporting ato sa Senado nga makatubag sa mga issue. Pero ang rason yun ako, duha ka buo. No? Duha.
ang number one reason yun ako, mga siya yung pinaka-importante sa ako ang tanaw, na ipatugod nga hospital na ito sa Liloan, government center, kaning ato ang mga covered courts, mga kadalanan nga atong ipasiminto, kaning mga classrooms nga ato ang ipatugod, no? Sulod ni sa tanan atong mga programa o sa atong mga proyekto, o mao na ang rason nganong dipirma ko, nga di ko gusto nga marisko ng ato ang mga programa. Pasangin lang pa mga tao. Dili lang kumuyog sa majority, dili kumuyog sa kadaghanan dito, mauwahin ang ato ang mga hangyop, mauwahin ang ato ang mga programa o mga proyekto. No? Unya, delikado kayo, masiruhan ko sa ako ang budget. Masiruhan ta sa ato ang mga kayuhan, mga programa, sa ato mga proyekto din sa ato ang ginto. Hinumdumin ninyo, mga kaigsuunan ko, karong Mayo 12, dili ni siya eleksyon sa presidente. Dili ni siya eleksyon sa vice-presidente. No? Ang presidente, Luyag naong, oy. o vice-presidente nato, karon maura gyapon ang presidente o ang vice-presidente nato inikahungan sa Mayo 12. Ang election para sa presidente karon pang 2028. Sa 2028 mulupad na sanay kasamangkin. Sa budget, ipaawahin mo kita sa 240 ka buok ni butan, di man gyud ka makuna kung dili ka mukuyo sa kadaghanan. Kung pananglitan masiro atong budget, dili tatagaan og pondo para sa tuwa mga programa, mga kana diya lang sa dapita dong kay murag kuan, no. Mabos naman ang tuwa mga staff sa 16 ka buok nga nang yawan sila, no? Expect sila na matagaan og tabang gikan sa gobyerno aron nga makapadali sila sa pag-eskwela. So muna diya lang sa dapita dong names, ha. So duna gid ay kuan, duna gid ay bugti mga sukintig paminaw. Kondisyonal gid ito kasamangkin. Kondisyonal ba? Pasabutan na nga kung mo pirma ka, kanang dili ba nga kuan ba kanang naa nga dili nga sige pirma ka okay ug kanang pirma gud ka nga base sa issue gyud nga walay kondisyon mga sukindig paminaw. Mura tingali tong 80 ka buok na motor unta. Straight to the point. Pero kay pag ingon na nga sige og dili mo pirma way ayuda ha. Kanang na dili man ko motuo ana ka sa mang Nestor kato mga kana bitang mga nagkatap nga mga taho diha sa online, nagkatap diha sa Facebook nga matod pa nila dili ko na dayon motuo nga tungod kuno kay mo pirma dunay madawat nga ayuda. Pero kondisyonal di ang pagpirma. Kay kun ato ang tugkaron ang istorya ni Congressman Doc Frasco mga sukindig paminaw, ningon siya nahadlok siya ni pirma ko tungod gyud ninyo, ha? Mura ganindot sa kayo kasamangkin, no? Kay mura bag doon na ba'y gugma gyud sa mga tao ba? Adunay gugma sa mga tao nga mura kanang naang nindot kayo kay sa to pa naghuna-huna sa mga tao. Pero ang pangutana ani kay kita representante man tas mga tao, mao ba ni gusto sa mga tao nga imuhang buhaton? Sunan kao nga mahadlok sa nga masiruhan sa budget. Sa tupaduna gidi ay ni ayuda. Kay ngano man nga kuan man, ngano mahadlok man sa kasamangkin nga masiruhan sa budget, ha? Unya kanang naang sud kondisyonal ni kay kato mabitaw tong katong 25 ka buok ka congressman nga ni Apas. Nganong ni Apas naman to nga nalapas naman sa 102 sa 1/3 nga mga congressman nganong ni Apas man aron makadawat puting tingali sila ayuda, ha? Tungod kuno sa mga awad-an kuno sa proyekto sa mga eskwelahan, sa mga hospital, nya ngano man nga kaning Danau sakop man niya kasamangkin? Kaning Danau sakop niya no, nya ngano man dias Danau lagi daghamang reklamo sa ospital, dok. So dunay kondisyon dili gid ito ingon nga ilahag yung kabubuton. Unya mo na nga ningon bitaw mga tao mga taga 5th district nga naun sa mano nga gipaisa silang Sara unya huna-hunaon na to nga kanang iyang asawa nga si Cristina Frasco mga sukintig paminaw tigpamaba pagyud na ni Vice President Sara Duterte.
Higugmama ba? So muna ha, yang gisaysay nga ang una kunong rason niya tungod ninyo, taga 5th District, kay daghan kuno nga mga proyekto, daghan nga mga proyekto nga dili na unya mabudgetan, dili unya makadawat siya og budget, ha? Pero okay man na, walay problema. Walay problema ka sa mangkin, basta kana maunay, kana bitaw na uyunan sa kadaghanan nga sa mga tao nga imuhang girepresentahan sa 5th District kung mo na imuhang girepresentahan, maunay gusto sa mga tao sa 5th District. Unsa man imuha bang gikonsulta ang mga tao ana? Gikonsulta nga luoy man kay imong naong dok. Matingala ko kasamangkin ba kay kanang ayuda nabiya ta hinsa sa DSWD. Ha? Kay kanang DSWD non-partisa na sila. Kay arigog kas politiko ipaaging ayuda, posible gyud nga mahatagag ayuda katon dili iyan tao. Katong iyan tao, okay, mamumos ayuda. Pero dili iyan tao mo na nga para malikayan ang mapolitika adto gyud mga sukintig paminaw sa kanang naang DSWD. Pero lain naman ron tuwa naman sa mga congressman uban. Pero at least ni-explicar siya. Ni-explicar sa siyang side sa di pahibalo sa mga tao nga mauni rason kay mga tao nanguan man nangandoy man ang mga tao kasamangkin nga unsa man gitumong dok. Unsa man gihinungdan ngano ni pirma man at least ni padayag siya nga mo nay rason kasamang Nestor. So depende na nas mga tao taga 5th District kung ilaha bang dawaton ang kaning ni ang ayuda este kanang naang kana bang rason ni Doc Frasco at least ni padayag siya nga maunay tinuod nga nahitabo. Maunay kanang naang rason niya. Ato nga kuan ato sulayon kuno pagkuan kana naang sulayon nato mga sukintig paminaw pag padayon unsa ikaduha niyang rason. At least ang una niyang rason ihamang ipadayag sad mga sukintig paminaw nga kanang naang mao lagi na nga hadlok sa maziruhan ya ayuda lagi. So kanang nasa ospital diya naman to reklamo diri ni ari diri tungod sa ospital diya sa Danau mas may panlitag na ayuda man tingali or project unaha dagoy nang ospital sa diya sa Danau Doc no kay doon naman ito mga reklamo nato diri sa DYHP sad unya ikaduha sad nato diha pananglitag dunay ayuda kun ayuda man gyud galing mo giapas tanan bang tao diya sa 5th District makadawat sa ayuda. Kay ngano man mo na diya sakto na nga nganong mahadlok man sad nganong mahadlok man mga sukintig paminaw nga mawad-an og budget nga magbabalaod man sila nganong mahadlok man sila nga mawad ag budget dili ta istoryahan ana oy wa ta matawo karon. Moingon ang mga congressman nga mahadlok may mawad ag budget wa oy pananglitan sa Department of Education do naman diha mga sukintig paminaw kana ding aprobahan ninyong gaa kasamang Nestor. Apil na diha mga classrooms. Kanang sa mga ospital apil na diha kanang sa healthcare nato kun do na mo'y gibutang diha nga mga congressman. Pero ug mo'y kamahadlok kag mawad ag budget dili oy ikaw gay magbabalaod kamoy nagpanday sa balaod unya mawad-an mog budget. Matay. Kamong 240 ka mga tao usa la mo kasinghag sa usa ka tao? Singhagan la mo usa ka tao? Unya kanang usa ka tao nga inyong tuhuan dili pagyud na maoy nagbutang ninyo sa pwesto. Kabantay ka kasamang Nestor? Kabantay ka na? Ikaduha sa dili man LGU. Dili man mo LGU nga maoy mo. Doon na may mga LGU mataglungsod nga maoy mo madali kag adto sad sa mga although ay mo repair mo lagi na nga pananglitan na ay kanang financial assistance. Naay financial assistance. Kabantay mo nga uban mga sukintig paminaw nga financial assistance mo adto mos kongresan maingon nga sige okay na dito sa DSWD kuha DSWD ngano man nga kun mo adto kag DSWD kinahanglan pa day mo adto congressman. Pero kanang in fairness sad ni Congressman Doc Frasco at least ipadayag siya kasamang Nestor nga mo na tinuod depende na sa mga kana bitang pero patuhuon ta nga kanang naa nga pananglitag o ba tinuod ga walay budget. So pananglitag di mo tagag budget kamo may magbabalaod.
Kamo may congressman di noon wa man nilikon nga wa ta maingon nga nagkwanta Doc Frasco ha, pero wa man sa ni sa ilikon kontra di sa kanang naang 5th district. Pero ang mga tao kun imong patuhuon kasamang Nestor, patuhuon nimo kay tinuod nga dili tagaag budget, magbabalaod mo 240 mo kabuok kay sa ato pa di ay kanang pagpa-impeach ninyong ni Sara, dili na inyong kinasingkasing nga kabuton kay nahadlok di ay mo nga mawad-an mo og ayuda. So mao na ang tumong sa uban kasamang Nestor nga magunsa man ni mga project na to. Magunsa man ning duna tinod tay mga project sa gobyerno, pero ang atuang seguridad mo'y unahon. Kay ngano man naunsa ron panahon na to lingi-lingian ninyo sa inyo mga dapit. Aton seguridad kumusta man, safety pa ba ang mga tao? Ang mga tao unsa man og dili masumpo ning ni ang mga binuhatan sa mga kriminal. Dili masumpo ni mga binuhatan sa mga adik. Og di masumpo ni magunsa man ang naang borikto kasamang Nestor. Unya nga to ang mga kaigsuonan diha mawad-as kinabuhi. Munay ato ang hatagad pagtagad kay katura ba ganing si katong gilabay diri sa SRP tagaliluan man to kasamang Kino. Tagaliluan to. Unya sunan ka na daghang ka mga project mo ni mauna apan ang seguridad sa mga tao. Kampante baka ang mga tao moabot pananglitan ba katong pasagdan eh. Og maabot sa panahon nga sige pasagdan na lang to ni aritas mga project ta. So mauna ang matua mga sukindig paminaw nga kana bang na ang seguridad mo itong unahos mga tao kay kanang kalambuan musunod na kun hapsay atong syudad akbayan ana kay mga tao kaluoy ba pud in town og pero kuan di ay ako wa mo kumutuo ato nga donag yo kunoy bugti mga sukindig paminaw kwarta. So ningon man si kuan at least kanang naang gipasabot sa in town ni Doc Frasco in fairness niya ha. So depende na sa mga tao mga naminaw kamo nay mo bana-bana diha ka sakto man sad na. Unsa may ikaduha nga kuan, unsa may ikaduha nga rason? Unsa may ikaduha nga rason mga sukindig paminaw ni kanang na ang Congressman Doc Frasco. Ato kunon tan-awon da usab ato ipadayon to unsa toy ikaduhan yang rason kay ngum siya nga duha ra kuno ka rason gyud no. Una kato laging mawad-an mga sukindig paminaw og ayuda, mawad-an og mga budget sa proyekto. Ana ato kunon kanon ato ang paminawon sa marisbo no sama sa ato ang scholarship. Ang ato ang scholarship program dinhi sa ato ang distrito sobra na sa 16,000 kapo karon lang tubiga. Sa ato ang assistance para sa ato ang mga PWDs. Nanghatag ta og PWDs karon, assistance sa atong PWDs karon adlaw ato naging semana sa liluan. Assistance sa ato ang mga mananagat, assistance sa ato mga solo parents. Assistance lagi dia napita ka sa mga kagwan sa kanang naang hunong sao. Tanawa ta. So assistance lagi sa mga mananagat, mga mo solo parents ana. Sa ato pa sa Bisaya pa ayuda gyud lagi di ay. Pero malipay ta, at least malipay ta nga dunay ayuda kay kalipay. Sunan kay ikaw makadawat ayuda kasamang Nestor. Di ka malipay na makadawat kag ayuda. Pero mao man guni ginigar man god. Ginigar ba kanang gihimakak sa Congress? Gihimakak sa mga pipila ka mga magbabalaod nga wa gyud kunoy bugti nga ayuda ang ilang pagpirma. Unay ako ang gitoke karon ngano mga niingon ang ubang magbabalaod. Niingon ang ubang kato si Chua ay Congressman Chua niingon siya nga hasta tong si Congressman kisa tong usang Congressman to manok-manokon og mata gani. Ingon sila nga kanang na ang ilahang pagduda bot-bot na. Kanang ilahang pagduda nga dunay kwarta mga sukindig paminaw nga na-involve aning pagpirma or ayuda wala. Dili tinuod. Pero kung ato ang paminawon si Congressman Doc Frasco, niingo man siya nga nahadlok siya nga mawad-an og assistance ha. Sa to pa duna gid ay. Unsa may pasabot ni Doc Frasco ani mawad-an sila budget. Mawad-an sila og kanang pundo sa scholarship para sa nanghatag bago ra nanghatag ayuda di ay. Sa to pa
kinsa may namakak ani ron? Si Congressman Doc Frasco ba? Or kadto sila si Congressman Sua? O katong uban ng mga congressman, mga sukin tigpaminaw nga membro Squadcom? Kana ito, padayon na to gamay. Proyekto na ako ipatukod nga duha ka buok nga universities dinhi sa atong Quito distrito. Usa ka university dito sa Liloan, usa ka university dito sa Borbon. Na ako ipatukod nga airport ngadto sa Camotes. Na ako ipatukod nga hospital ngadto sa Liloan, government center, kaning ato ang mga covered courts, mga kadalanan nga atong ipasiminto, kaning mga classrooms nga ato ang ipatukod. No? Sulod ni sa tanan atong mga programa o sa atong mga proyekto o mao na ang rason nganong dipirma ko nga di ko gusto nga marisko ng ato ang mga programa. Kaya kung mahitabo pagod nga dili ta mo kuyog sa majority, dili ko mo kuyog sa kadaghanan dito, mauwahin ang ato ang mga hangyo, mauwahin ang ato ang mga programa o mga proyekto. Unya, delikado kayo masiruhan ko sa delikado kay masiruhan. Masiruhan ta sa ato ang mga kayuhan, mga programa sa ato mga proyekto. Kana dia. So mo na nga, doon na sa rason. Kani yung rason, bugat sa niyang rason ba, in fairness niya. Ani Congressman Doc Frasco kasamang Nestor, so kanang na ang hadlok magkamasiruan. So panlitag masiro tinuod, pananglitag masiro manggaling tinuod, di wa na ka, wa na. Pero ang pangutana diha, kamo may mo panday balaod, sunan mo, 240. Kama congressman nga mo imo panday balaod, mahadlo ka sa usa ka congressman? Usa lang ka buok? Kamo may mo pasar diha? Sa to paningon siya nga kananang mo na ni ayuda, ito ko na i-forward og gamay do ngato na ayuda. Delikado tayo masiruhan sa ato ang budget. Masiruhan ta sa ato ang mga kayuhan, mga programa sa ato mga proyekto dinhi sa ato ang Quito distrito. Hinumdumi ninyo mga kaigsuonan ko karong Mayo 12, dili ni siya eleksyon sa presidente. Dili ni siya eleksyon sa vice presidente. No? Ang presidente o ang vice presidente nato karon maura gyapon ang presidente o ang vice presidente nato ining kahuman sa Mayo 12. Ang eleksyon para sa presidente karon pang 2028. Dia napita sa to pa. Ini ka 2028 ani ka samang Nestor, murag lupad na sa tingali ni, no? Kana ato pangutana lang man ka samang Nestor, ha? Kanang wata ka siguro ba pa 2028 kay makadaog siguro may ni makadaog sa rede kay wa may ligong kontra. Ha? So pagka 2028 anak ka samang Ken og pananglitan og si Sara og makadagan ba og dili makadagan Sara, so daghan mga material ang Duterte. Ora ko siguro og adto na sa ni paloy-loy nga kato biya igo ra gyud napugos ato biya. Muna nga karon sa muna bitaw nga mas giuna nila ang kanang naang sa tupa okay sila i-impeach si Sara basta naalay kondisyon. Pero kaning magbabalaod man sila, nagpanday ba sila balaod unsaon pagkontrolar aning illegal nga drogas? Nagpanday ba sila balaod nga kani mga adik maintap sa balaod? Dunay bangis nga balaod nga ipatuma nato bulahan kani mga kriminal, kani mga adik kani sigsuyop, masumpo nato ni? Straight to the point. Sige sila bitag panaway sa kanang war on drugs si Duterte sa una. So sila unsa may ilahang approach? Unsa man sa ilahang strategiya nga himuon mga sukin digpaminaw, no? Ari ko tas ikaduhang rason niya. Ikaduhang rason kuno niya kasama nga names so kana ito i-forward ato ang presidente o ang vice presidente. Kana ito i-forward kuno gamay, ma-forward man sa Mayo 12. Ang election para sa presidente karon pang 2028. Kung simba ko, masiruhan ko sa akong budget, ipaawahin mo kita sa 240 ka buong limutan, di man yun ka maguna kung dili ka mukuyo sa kadaghanan. Kung pananglitan, masiro atong budget, dili tatagaan ang pondo para sa tuwa mga programa, mga proyekto, asa man ko padulo. No? Magunsa man yung ato ang mga scholars na 16 ka buong nga nangyawan sila, no? Nag-expect sila na matagaan ng tabak ikan sa gobyerno aron nga makapadalin sila pag-eskwela. Kani nga to ang mga kaigsuonan nga na hospital,
sa mga pribado ng mga ospital, dili na sila kaduon ni nato. Kaya wala na tayo budget na itong mga ospital. Kani nga to ang ayuda para sa to ang mga drivers ninyo, mga solo parents, mga PWDs, mga vendors, no? Kani mga projects na itong ipatukod, ng mga pagpasimintos kagalanan, bridge nga rin sa Atmon, sa mga classrooms, mga covered courts, asa mo ko pa doon? Explicar gyud kong ha, kaya ro mga tao Di makasabot. mo ko kato sa kanang nang bash na ko karon sa social media. Di mo ko kato sa wala ko suporta na ko. Di mo gani ko kato sa pagkatinuod lang sa Vice Presidente. Kay iduol ko niya atong 2023 nangayon ko og classroom. Kani. Secretary na siya, wala mo ganin siya kata. No? Aron nga dili ni marisgo ang tanan. Ako yung ihuna-huna pero klaro. Muna ni kuyog ko sa majority. Kung pangutanon ko ninyo, no? Asa man kumupili? Kinsa man akong pilion? Kamo, ang ato ang distrito, ang ato ang mga programa, mga proyekto, or ato ko sa national nga mga politiko. Asa man, kinsa man akong pilion? Ang pilion yun ako, kamo. Tanawa, diya sa dapita. Ang kayuhan. Diya sa dapita kasamang Nestor. Ingon siya, asa man yung pilion? Usa may akong pilion, kamo or politiko? Anak gyud ko ninyo? Dili gyud ko sa politiko. Nya ngano mang nituo man ka? Sa kana nga House Speaker, nga pananglitan og dili mo pirma, dili mo tagag budget, ha? Taruha ko na sa mga tao gyud ka mo oy ni imong gipalabi or politiko? Sa ito, padayon na to. Pakpak sa taon na kadawat o ayuda taon, pure buyag. Ako lang yung isultingin nyo ha, kay wala naman pa mabuhat aning puntuhan karon, no? Dapat na lang yun ipaabot na ko ang unsa ako ang ibate, unsa ang tinuod. Ang ikaduhang nga rason, nga nung ipirma ko, which is ako ang tanaw, dili kay ni siya importante sa kumparar sa primero nga rason. Ikaduhang nga rason kay mahuman ni personal din ako nga reason, no? Kung mga hinumdum mo, mga kaigsunan ko, atong July 2023, 1 year after lang sa bagong administration, July 2023, naatoy ni Buto, nadako sa gigayo nga issue dito sa nasod nato. Ang issue kabahin sa Love the Philippines video, no? Love the Philippines ad campaign ikan sa Department of Tourism. Diba? Ang nanguho sa Department of Tourism, akong asawa. Grabe kayo ito nga issue, gibash sa siya, gidaot sa siya sa media, gani ang akong asawa ato, wala siya salat. No? Iya pa ganitong ipa-investigar to ang maunga issue kabahin sa Love the Philippines. Mahibawaan ako pinsay nag-bash, pinsay nag-issue. Ang kauban ra sa ato ang VP Sara, no? Ihangyo na mo si VP Sara. Dito gikuan ni kuyog ko sa akong asawa. Nihangyo, nitawag si Christina ni VP Sara, kauban pa man nato. O niingon ang ako ang asawa, nihangyo ni Christina nga, nihangyo ni VP Sara nga, pwede ba nga matambagan lang o masultian lang yung ato ang mga kauban sa social media nga hinay-hinay lang sa inyong pagdaot nga rin sa ato. Total kauban naman ta. Ang tubag ni VP Sara nga, di siya pwede makatabang, di siya pwede makabadlong sa katong social media personalities. Kaya ni Christina nga, sige, pwede ba na makahatag lang ka sa imuhang statement of support, no? Sama sa gibuhat sa atong presidente, sama sa gibuhat sa atong mga senador, sama sa gibuhat sa atong mga mayor, mga congressman, o mga governors. Hatag lang o statement of support, no? Alang sa iyaha na gumikan kauban man sila. Dili siya kuno pwede. So, ako ang asawa atong panahonan, sad to say, na nasaguyog yun sa anong wala siya matabangin. So kana dapita kasamang Nestor. So mo din ikaduhang rason. Amo din ikaduhang rason niya kasamangkin nga kanang naang nikuan siya. Kanang naang ngano nga nabatoy ka to nga video. Unsa to nga video mga picture sa Love the Philippines good. Ang ni Tourism Secretary
Cristina Frasco. So mo din ikaduhang rason niya kasamang Nestor nga kadto kuno doon naman to issue tinuod ato. Doon na issue kay giban sa mga tao si Secretary Cristina Frasco kay nigamit og mga picture or video ba to nga dili sa atong nasod. Mga video or picture dito sa gawa sa nasod. Mo iyang gigamit mga sukin tigpaminaw. So karon nagpatabang dai siya ni VP Sara nga kana nga pwede ba nga imong inon ang mga tao nga ayaw na kog ibas? So mauna, bi kamo mga naminaw. Tinuod ba nga nigamit si Secretary Cristina Frasco og kanang nang picture nga dili dire sa tunasod? Ang tubag tinuod. Sa to pa dunay sayo. Si Cristina Frasco. Pananglitan og mangayo kag support sa Vice Presidente unya ingnon nimo, buyagon nimo ang mga taong nibas. Sa to pa duha namong dibas. Kung mulaban nimo si VP Sara anang kalakihan niya, sayop nimo. Sa to pa ni tolerate si VP Sara sa imuhan sayop. Straight to the point. Maura na inyuha nga kanang naa nga rason nga kabantay ka sa mga Nestor. Kana bitong naa nga nganuman nga pananglitan og dili man pud maayong duphan. Dili mayo muna ha mga naminaw na to mga daghang mga naminaw na to mga tag-iya dire sa mga mga establishment, mga tag-iya, mga managers, mga dagko nga mga ranggo. Pananglitan kun imong tao sayop. Nasayop ang imong tao imo din ang duphan. Unya naa ka sa public service. Duphan din imo ang tao nga nasayop. Gawas lang og wala nasayop gyud. Gawas lang og dili tinuod nga nigamit og mga video o pictures gawas sa nasod. So mao din ay rason. Maura na rason. Beka mo kuno mga naminaw unsa may inyo ikasulti. Pananglitan og muna ikaduhang rason. Ikaduhang rason tungod ra gyud kay si Vice President Sara wala siya mo kanang naang mudapig ni Secretary Frasco. Doon naman tay kanang mga tao pagbasos. Kanang pagbasa mga tao ilang man ang katungod ato man ang katungod ka sa mga Nestor. Doon naman tay freedom of speech, freedom of expression. Kanang pagbatikos, pagbasya kun tinuod lang. Straight to the point. Taphaw kay ng rasuna oy mo na inyong pasikaran. Mutuo ka tanga kana mo na ikaduhang rason kana ay. Kanang kana love the Philippines At tanawan ni mga picture day kasamang kan dili din mo ang mga pictura diri sa ato no? Dili din ato mo ni mga pictura di ay Kani mga pictura kaning niya Mao din ni mga pictura nya dili man din sa nindo tinuod mga pictura. Pero dili man din diri sa ato ang Pilipinas. Unsaon pag-promote ana? Mingon ang mga gawas la kanindot ani. Mingon ang mga kuan ba? Moingon ang mga mga turista naton tagagawas. Hala adto tas Pilipinas kay hala kanindot aning niang nga suruyanan. Hala kanindot ani. Pag-abot diri sa Pilipinas mangita sila. Asa man ni pictura nga dili man ni mao? So kanang na atong gibakakan ang atong kaugalingon kon mauhon manggaling. Straight to the point. So mao na ang atua ba kay ang atua ani nganong atua ning gituki masukin tigpaminaw tungod kay nituo ta sa uban nga mga congressman nga ni saysay ni ini nga katong ilang pagpirma manggod ka sa mangkin wala kuno toy kondisyon, wala kunoy kana bitaw na ang kapalit ba. Na nga nituo ta nga so ilaha gid ito nga mga kuan gyud wala gid ay desisyon kanang naang wala gid ay toy kanang naang kondisyon oron sa ilang madawat nya karon ni speech man dito kapalitag dita mo pirma masiruhan ta. Mangutan na ko kinsay nagsultis tinuod ngano man kung panalitag tinuod panihan ni pareho ni Doc Frasco at least isultis sa tinuod nga mao na din hitabo dito uba mga congressman dito kay di man namut-mut man. May problema anak kay at least para man din as mga project, para man din as mga tao di maayo malipay ang mga tao. Malipay ang mga tao nga makadawat intawg ayuda ka sa mga Nestor. Basta mo storya lang gyud tinuod ug unsa gid tinuod kay kanang limong-limongon ta murag lain po kaayo. So ato ang kuanon kay mo tanawa ang ihang kana ikaduhang rason unsa man kamo mga naminaw na toron unsa man bugat bani nga rason nga mao gyoy hinungdan nga kanang naa nga mo bali sila sa pikas or mo pirma gyud kaning rason masukin tigpaminaw nga
Kana bang tungod kay wala sila duphe ni Vice President Sara Duterte sa isyo ni Secretary Cristina Frasco nga nigamit og mga picture og mga video sa Love the Philippines nga dili sa Pilipinas di ay dito sa ubang nasod nya mahal ra ba kay bayad adto? So mauna nga sa kuan to sa ilaha tong promotional campaign ang video mga sukindig paminaw sa Love the Philippines slogan. Unya naay mga picture ato nga mga stock footage sa good niya kananaa nga mga kanini ang mga footage mga kasama. Mao ni good unya unsa man dining hitabua nga dili man dinis Pilipinas. Oy. Kaning na picture kanang pakita unta man ni picture ay. Kabantay mo nang naimurag basakan diha kanang naimurag sa amo talamnan man kasamangkin or kanang naang rice terraces. Kabantay mo na dili man na diri sa Pilipinas. Nagdahom ako dito nas Bohol kasamangkin di man di ay. Dito man din sa Bali, Indonesia. Okay unta kon ang imuha nga slogan Love the World. Banda ka kasamangkin? Love the world baka ha? Or love the Indonesia baka ha? Ganuman, kay nigamit ka sa mga picture nga dili ato. Sa to ba Love the Philippines atong higugmaon ang ato ang kaugalingong nasod. Unya mga picture nga gipakita dili mas atong nasod. So nang kana nang basakan nakita ay. Kana na basakan nakita ka nang basakan dito na sa Bali, Indonesia. Nga ilahang gibutang. Unya kana nang fisherman nga kanang na ang dunay nanagat. Kanang na ay murag nanagat asa man kanin ay lalaki nga murag nagbarog kasamangkin no? Akan namukot di ay. Adunay namukot ay kanin adunay namukot nga nagkuan niya. Kaning nga murag giitsa niya ang pukot diha. Kanang na namukot dito sa nasa Thailand. Sunan ka nagkasamang nistor? Kadaghan nato diri sa Pilipinas nga kanang gikas Pilipinas bulahan ang kanang pag-arigo diri may kaaganahan ko aning kuan. Ganahan lagi ko inyong basakan. Ganahan lagi ko magsalom-salom inyong basakan diri. Panalitan. Na ay mga taga-Amerikano mo diri. Ay ganahan ko man sa Pilipinas kay ilang basakan nindot kayo ay. Ganahan ko magsalom-salom diha. Unya pananglitan inig pangita anak diri wa man diri. Unsa may ato ang pasabot sa mga kanang naang turista nga mangita na basakan nga kanin nindot ni. Ha? O man tato mas Indonesia di ay? Tanawan ang picture kana ato kuan na inyo man nga ma-search diha sa kuan na Facebook, naaman na sa Google, naaman sana. Pero kaning ni dito na sa Indonesia. So kanang naay kuan kaning ni ang kana sang dunay kuan, kanang naay passenger plane mga sukindig paminaw nga kanay kanang tapad sa kanang naambasakan maumana kanang murag runway na kasamangkin no nga padulong nang kanang passenger plane dulong mo kuan na mo tugpa ba kanimo lupad ba ni basakan sa runway kanang tapad sa basakan asa man na nagdahom ta og diha na sa international airport sa Mactan o baka sa NAIA o da ba dito sa kuan dili man di ay dito man na Switzerland di ay dito man din na sa Zurich, Switzerland. Tanawa, ngano man nga i-promote man nato ng ubang nasod nga naaman tay kaugalingon nato. Pas nindot pa man gani so nakakanang ato ang sa Mactan kasamangkin, kanang international airport nato, di ba? Maunay kuan kanang nindot kaayo na kanang sa kanang naan sa tibuok kalibutan nalakip nas pinakanindot nga airport nato unya nganong dili man nato na gamiton. Nganong mo gamit man ta adto ang airport sa laing nasod? So kanisa na naman diya. Naimaktan gud nato. Naimaktan kanindot na nato international airport sa Mactan. Kanindot ana ngano nga di man kana tong gamiton. Sumunay hinungdan nagiba sa mga tao. Gisaway sa mga tao nakaanig pagsaway. Karon kinaulaw day silang gisaway ka sa mga nistor. Nganon di man mo saway ang mga tao nga dili man na yung kwartang kaugalingon. Kwarta na kabanas katawhan. Sa to pa angay gyud nga manginlabot ang publiko. Angay gyud nga manginlabot ang katawhan kay kwarta kanas katawhan. Straight to the point. Di gibadlong. Sus karon kay gusto man sila di ay nga magpadupa ni BP Sara di ay.
tanawa. So kaning ni ang naay dolphin, kaning ni ay kaning ni na airport, na runway na naay kanang naang passenger plane. Dito di ay na sa Zurich kuan oy kanang Switzerland oy. Mura man ni ganahang lugar adtuan ni kasamangkin gali niya. Kanin niya sa ubos. Kaning sa ubos sa kanin atong pakita man ni. Kanang ubos sa kanang naang runway ng eroplano, ubos ana kanang naman ay kuan, naman ay dagat, naman ay dolphin dagko kayo. Nagdahom ko kanang dolphina dito na sa Oslo ba tong dagang dolphin kasamangkin? Ha? Sa Oslo ug Malbual. O Malbual, nagdahom ko dito na sa Malbual or sa Oslo. Kaning ni nga mao nga dolphin, dili man di ay. Ha? Kabantay ka na? Dito man di ay ni masukin tigpaminaw sa ha? Unsa man ni siya? Wala mabutang. Wala mabutang nig-asa ni dapita. Oh. Ha, pero unsa man ni dili ni diri sa ato? Or dili ni sa Oslo? Ha, tan-aw na to kay si Sir Miti Soriano sa Oslo. Aman ni sa mga dolphin diha nga kuan, na naman ni dolphin diyang binuhi. Dili ni des Oslo, sir, pero inigtira nimo makita man sa Sumilon Island. Bantintang Oslo ni kasamangkin ba? Sumilon Island makita may sumilon diha lagi. Diya sa small bual ay. Daghang mga dolphin diya ngano man dili man kana mo itong gamiton. Ngano nga ato man ta manguha sa subang nasod nga. Kanana nga kakuan ana oy bisan ka na mga bisan kita kana ron na mo order ka. Di ba kamo mga naminaw ron, kamong naang mga naga naminaw kana man ang tan-aw sa Facebook Live. Adto kuno mo karinderya or adto mo kana makan-anan. Ana baka sa Manginasal, Jollibee or McDo baka sa mangkin. Di ba tan-awan ka na tagaan ka na ilang mino ka sa mangkin? Bantay katong dito ta sa asa man ta kauban na to sa Kapdondon og si attorney. Dito to sa kanang dito ba sakay dito sa kuan to dito to sa kanana ang Bukid dapit. Dito sa Mist na ni Mist Mountain. Oh, dito sa Mist Mountain mi. Gitagaan mig mga mino nila. So kanang makarindira kanang mga kananan, kanang naang mga kananan. Og unsay gibutang nga mino diha sa to pa mo na ilang produkto. Di ba? Kanang ibutang nga mino diha sa to pa maunay ilaha nga kanang naa nga produkto nila, maunay ilaha nga baligya diha, nya pananglitan ron. Kani puro pareho ron ni, magbutang ka diha og picture nga wala si mong mino. Palitan mo order ko ron, kamo mo order mo ron. Mo order ko ani mo ni mauna. Nya moingon sila nga, ay dili na available kay kuan man na, gikan man na sa China. Correct ka dyan. Atua man na sa China. To man na sa pananglitag na imo anis Pilipinas nga turista. Mingon nga mulantaw ko gusto nyo basakan bi kay magsalom-salom ko. Kaning ato kamatuuran lang. Naaba tinuod ta gibasyan ang tubag duna. Gibas man gani ni siya. Kabantay mo tong gisgutan ni Atty. Rufil atong pagsulbong gani ning isyu. Ngano man? Nganong magpakabana man ta? Tungod kay naunsa ba in taon kadaghan diri sa ato palitag manuroy ka. Dito nindot kay dito ay tanawa dito asa man ni? Asa man ni siya? Dito ni sa Badjan, dito ni sa kuan mo ni mauna. Hindi paglantaw nimo wala din na diri sa Pilipinas. So kaning puntuha, mao ni nakapatukmod ni Secretary Cristina Frasco mga sukin tigpaminaw nga nagpatabang di ay sa ni Vice President Sara Duterte. Nagpatabang siya nga duphan siya pahunungon kuno ang iya mga supporters nga nanaway kay naulaw baka siya unsa makahay kuan. Ang anong wa man pud nimo tabangi Vice President Sara ha? Wa man nimo dophe. Ang anong wa man nimo dophe. Pero mauna kon pananglitan ikaw ron naminaw karon. Imong anak ikonsinti ba nimo sa sayop nga gibuhat? Ikaw kasamang nisor imong tao, manager karon. Ikaw mo supervisor diha or ikaw mo kuan diha. Pananglitan ibutang talang imong tao nakasa, imong tao tinuod yun adunay sayop. Imo ba nang ikonsinti? Ha? Unya ikaw, gisilduan kas gobyerno? Straight to the point. Kanang ato pangutana lang, ha? Pangutana lang ng ato. Kaning ni amone kaning kipakita nato kasamang kinasa man ni dito ni sa kwan. Mo ni sa United Arab Emirates kaning ni ang unsa man ni siya nag drive og vehicle nga kuan dito kaning ni Oh, so mo ni kaning ni sa katotagad kanina nakita ganiha. Ha?
Dito di ito sa kuan sa to, sa United Arab Emirates dito. Sa nawara nganong dito man tanang picture in town. Oy diri sa Pilipinas kadaghan ba oy? Pananglitan ron maingon, okay, paglantaw ana. Okay, gusto ko nga moadto aning lugar. Dito sa Pilipinas mo di konsuruyon. Unsa may pangitaon nimo dire nga wa man ay dire? Kanang naang na kanilang dang airport, kanilang airport dili guni diri sa ato. Ngano man wa man ta makakuha airport nya, tanawan ng airport ta ay. Maba pa, putol pa, unsa man nga ang naa sa Ilocos, ang kaning ni ana sa Ilocos ra, katunto ang kuan. Pero unsa man ni siya kanang naang naay na sa Ilocos anisad. Nasad sa kuan. Pero ang gigamit, ang yang gigamit katon sa United Arab Emirates. Pero naa untas Ilocos o tan-awa ra. Naaman day untas Ilocos nganong kato mga gamiton nga tuas gawas kasamang nisdor. Kana ba kay pananglitan mo tan-aw ka? Imo nang ipaprinta diha, itunol nimo na sa mga kanang mo man ay tan-awon gyud sa mga kanang turista nato. Kay kana mo ato na ibaligya nila ba? Ato na ibaligya nila para mo anha sila diha. Ya pananglitan og kana imong gibaligya wala diri. Palitan ikaw ron, sige magkagsulod gyud ka sa mga nistor og Jollibee, no? Si Idol Boy Kiss, sige man nag-adtog Jollibee. Tadi na ibutang sa mga kanang gibutang di uluhan sa kanang mga tindira. Doon ay mga picture dia sa ilahang nga mga produkto. Sa ito pa makapili ka, palitag ibutang dia wala dia, mingon nga ay wala man na diha, to man sa Indonesia. So mo na nga kaning ni aba ligre kayo pero mo na nga nganong atuan ning ngano mga nagpasalamat sa nga na Bulgar ni. Pasalamat ta ni adtong usa ka vlogger makasama nakabantay ani. Pasalamat ta sa vlogger nga nakabantay ani kay ngano man. Sunan ka ka pananglitan og nadayo ni. Purtim pagkaalauta ang gobyerno og nadayo ni. May gani kay murag napugngan ba to kasamangken? Ang 49 milyones kun wa ko masayo pero dili ta inana pero mura og wala to makuan kay ila man tong gikihasad sa gobyerno pero kapanlita wa pa ni napatikdi ba nindot kayo in town unta oy nindot kayo pero no kani ay kaning ni asunan ka ana nga dito din na kanagong naang kanang naang sa rice terraces o naagod ta diri kanang naang nas Ifugao gikas pag elementary na to anak kasamangken high school nakuha na ta nga naay nindot nga rice terraces diyan nas Ifugao nganong dito man sila dito sa Indonesia. So kaning nga ibutang ta lang sa secretary Frasco ani wa sila kay wa ba sa kay balos paghimo pero before ni gipa presentar sa public before ni gipagawas ay kung inang wa na ipakita niya Straight to the point. Kani ay usa man ni sa kuan ni kanang naa nga sa Benguet ni dito sa Ifugao kana naa man na dito sa Ifugao ngano mga adto man ta dito sa gawas nasod manguha. So kaning gapahimo ani panalitag na iga do naman sa gihimo ga kanang naang gapahimo siya gapahimo sa ani mga sukin tigpaminaw ngano man sad nga kanang naang pero ay kog inang gidritso ni release oy unsa man ni gidritso ba ni release or gipakita ni niya paminaw nako gipakita na oy gipakita na niya nya ngano man ngano mga wa gid sila ka picture de baka pwede man sila mangayo diri DYHP nga namoy picture diha sa kuan diha sa kanin alabi na mga dolphin diha sa Oslo buni mao na daghan kayo oy kasi kasamang Aida Tampos bisag asa guna siya mo adto basta kanang dagat isgutan mga dolphin isgutan tua wa ganain asa man to ato ko nung ikuan no kay ato ko nung kuan ato balikan si Congressman Doc Frasco depende na sa mga tao at least kanang naabang pasalamat sa tan Doc Frasco kay ni kuan sa ni Congressman Doc Frasco nga nisultis tinuod ba in fairness niya nisultis siya sa kanang tinuod sad nga unsay nahitabo didto na importante ana nga kanang honest ka sa mga tao dili kay pareha atong ubang congressman dito ningon wala oy dili na tinuod dunay ayuda ato ang atong padayonon sa padayonon nato gamay ha. July. Nibalik na sad si VP Sara dinhi sa ato ang distrito. Siguro nakita na sa ninyo sa social media. Sa pagkatinuod wala ako niya gipitar. Wala sa ko niya gipahibalo. Nakikita na sad siya sa ato ang katbang ngadto sa Carmen.
no? Mhm. So kahibulngan gyud ba nga sukad pa sa 2016 ni suporta man ta niya. In fact, naa magini si Board Red Duterte atong panahona, ako ra isip mayor sa lungsod sa Liloan atong panahona ang nidawat sa atong panahona mayor pasad siya dinhi sa Quinto Distrito. Pag 2022 bisan pag mabdos ang ako ang asawa, gihangyo niya nga mooy himuon niya spokesperson aron mo dipinsa niya sa media. Bisan pag mabdos akong asawa gidawat ni Cristina aron nga makatabang siya ni BP Sara. No? Nahibuong lang gyud mi. Mo ni nga personal reason nato. Nahibuong lang gyud mi nga ngano man naabot naman ta aning puntuha. Well, nadunggan man sad siguro ninyo ang iyang tubag nga kung paniya wa man dili man day misuod or wala man siya isuod nga amigo na politiko, no? So, sa gingon pa nako mga kaigsuonan ko, hinaot nga nakasabot mo no nga ang primero yung o ang pinaka-importante nga rason nga nganong nikuyog ko sa majority ngadto sa Kongreso kay di ko gusto maziruhan ta, di ko gusto mawala ni ang ato ang mga programa o mga proyekto sa ato ang Quinto Distrito nga nakahatag og kayuhan o kalambuan sa ato ang mga kalungsuran, no? Dili man ta dire makaduol ngadto sa taas. Gitahasan ko ninyo nga ako ang mangayo og unsay kayuhan didto sa national aron nga mabukbo nato dinhi sa ato ang lungsod, dinhi sa ato ang Quinto Distrito aron naatay kasensuhan ug naatay kalambuan. Dito na ka na, dili ka naganahan kanindot ana. Ako sa una pa. Kay ba mo unsay akong gilamaan aning politika? Duha ra gyud ang akong gilamaan aning politika. Ang primero nga ako ang gilamaan aning politika, ang gilamaan ako ang Ginoo. Nay Ginoo lagi. No? Kung way pagtugot sa ato ang Ginoo. Ikaduha nga ako ang gilamaan aning politika, kamo mga kaigsuonan nako, ang mga tao. Kung moingon ang Ginoo, kung moingon ang pakpak mga to di ka pakpak na ayuda god na luyo ay ayuda. Gusto na, dili na mi gusto nimo, amo undang lang sad ko. Mubalik ko nga to sa titays, maghimo ko groskilios, kuyo ming aljo. Pero kung mo, ingon mo nga padayon, ingon mo kugi pagsamot, maningkamot sa gyud ko. Maninguha ko nga makabilin og legasiya, makabilin og tabang sa ato mga kaigsuonan, nga mo asinso mo lambo ang ato ang mga kalungsuran ug ang inyuhang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Tanawa dira ha. Kana ra ka sa minister sa. Sunang kana kanindot anang mensahe Ang yang giuna-una nga kinahanglang mulambo mo asinso ang tagsa ka kinabuhi. Ngano man, do na may ayuda. Di ka mo asinso ang nagasamang minister nga do na may ayuda ipanghatag. Unya mayo kay nakanindot ako nauna sa Ginoo. Ang nakauna-una sa Ginoo ba nga at least mo na importante kay nga kita gyud mo ilagyot tas Ginoo, pero ang pangutana katunto ang nahiubos mo ni Vice President Sara kay wala mo duphe niya sa inyuhang sayop sugo sa tos Ginoo kong. Nangutana man si Romel Anggot kong kung katungto ang inyuhang pagkahiubos tungod kay wala mo duphe ni Vice President Sara Duterte sa nahimo nga negligence ba sa gahimo sa video na doon na may negligence ato tungod ba kay wala mo duphe ni Vice President Sara Duterte nga nigamit og picture ang Department of Tourism nga dili diri sa Pilipinas ato pag isugo mos Ginoo ato. Sumaayo gani kay ang katong vlogger nga si Sasot maoy nakadiskubre nga dili di ay gyud ni sa Pilipinas, dili original nga mga picture gikas Pilipinas ang promotional video. Katubantuan nga si Kuan katong vlogger nga si Sasot moy nakadiskubre nga dili man nas Pilipinas ilang gipanggamit oy. Pero wa na kanang pasigarbo nagmaayo pa si Atab na maayo nga wa na Department of Tourism manindot kay mga video mo ni mauna. Dili man di ay diri sa ato.
Boyki, makailam ni sa Idol Boyki ani kay kana na suwito man ni sa kanang naa nga mga alaaganan Soriana mga nindot kayo. Suwito man sa ni sa Idol Boyki makakuan kay makalingo-lingo sa gaba. Ka tinuod no doon ako i-budget na. Ay kog ina nga kanang pagkuhaan ng mga videos, wala na pilig budget, doon na budget. Ang pangutana kinanguha raman is Google. So mauna nga kanang na nga importante kaayo. Kanang naabitaw nga mora gina nga importante ngano mo kuno to nagisgutan kay ningon mo tong ubang congressman nga dili kuno tinuod. Dili kuno tinuod nga dunay kondisyon nga kun dili ka mo pirma kuhaan kag budget, dili kuno tinuod nga kun dili ka mo pirma dili ka mo pirma makasama kuan kuno kanang naa nga ang mahitabo kuno wa kay ayuda di kuno tinuod nya karon isulti man si Doc Frasco nga og di ka mo pirma maziruhan gyud ka wa gyud kay ayuda. So mauna nga depende na nas mga tao ha. Depende na sa mga tao mutuo mo ana og dili ba anya at least ang importante nga nitug-an sa tinuod si Congressman Doc Frasco sa 5th District ha. Mo na importante kayo. So mo na importante depende na sa mga tao. Kuan kayo mo nag-stress sa mga balita daw. Nayaw sa dagoy ta kasamangkin oy da. So ato asang ko ano ato ang winner sa kay manayaw sa tao kay kana kuan na bi aning mga hisgutanan nato Pero ganahan magkasamang nistor nga si Andrew A lagi kuno idol kayo niya. Ganahan man sad nga si Andrew A kuno mga sukitig paminaw kinahanglan kuno ato to pakuanon kay kantahon na to sa Andrew A de mosayaw kuno ta. Katong si Andrew A nga ni kanta ba? Kada kusama mo nakakuan ba mong Andrew A nga ni balik sa kanta kay daghan matod pa nga nagbagulbol karos Facebook. Daghan man nagbagulbol sa Facebook sad mga sukindig paminaw ka saon ta man nga kanang naa nga kuan man kanang naa nga pag election 2022 ni Vice President Sara Duterte o Presidente Marcos nakanta siya bagong Pilipinas ana karon balik na sad karon pa nagpakita. Para sa Kada para sa ayuda. Nawag! Sino ang pinakamaingay? Tanawara Sino ang pinakamaingay? Sino ka anak nga? Sino ang pinakamaingay? Come on! Kato ko na ikuan ko no gamay. Katong para sa nindo tong para sa kasamang nisto. Labing dalawa! Labing dalawa. Labing dalawa! Labing dalawa! Para sa everybody sabay-sabay! Dahil na siningon para kunos ayuda. Ako'y nasa malapit! Bumana sa akin, nabil mo ko niya, bil mo ko nyo. Puti mo bugal-bugal ni mga tao Hindi ba kami on upang di mahalata? Siya ay nagbayabang, nagbemenesetwa daw siya sa alabang. Sayo sa mga tao. Induta sayo sa mga tao sa nga napakitas kamera. So na ayuda god para sa ayuda. Sa pinakamaingay to'y ibibigay ko dyan. Oh yeah, at tinatayang hindi ko marinig o madalas lumalabas. Naku, para dito. Tanawa Andrew Di balik si Andrew mura gyud si kuan Ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang taya. Kaya tanawa si Andrew tanawa ka nakita kas naong niya kasamang nistor. Mura og natihaw si kuan Andrew baso ang sabi niya sa pero mo lagi na watay
mahimo kay artista ra man sa nas Andro naa man sa nay TF gyud. Ha? Sige ato sang itsek si kasamang Laylin Rabanes Arigadas ha. Basta kay kamo diha na ingon sa para sa ingon sa Andro para sa ayuda. Kami sa dahatag sa midrik amo. Walang babae. Hatag sa mig amo loy kanang naang dong Andro hatag lang sa mig amo be.